sila pa din mo kung lima ni wala Wala na may paingon. Paluwero kay Going to Lantad. kadaot politika. Morning pa doong Lantad. Ano ba? Bradrin, Lantad di paingon ba? Nayagyanan niya pun doon dire pero Lantad. ano siya? Uy, lah, bukid ba kayo? Tungos sa makini. Lantad niya. Ito na paingon na katong simbahan siguro din. Din. Siguro na. Okay, ni mo ni ang barangay ano sa maning? Sitio Ruwa-Ruwa. Saan itong vlogger wala din nag-vlog di ay? Lay akong akong vlog Narang kapilya. Sitio Ruwa-Ruwa. Lagunglong, Misamis Oriental. Ay na. Dirita Sitio Ruwa-Ruwa. Mabalik dito. So mga kaigsuunan ni ako din ni sa Sitio Ruwa-Ruwa, Lagunglong, Misamis Oriental. So niya kaabot ko aning nindot kay nga bukid. May na po na makapanagsag suroy ta dire. Na ay suba diha. Nay uwang diha brad, nay uwang diha. Kini unsa man atong irrigation? Way mura man ni kanal. Irrigation nga iya sa niya padung dito. Mo na siya ang irrigation. Ya dagko kayong bato. So nakita na to bato nindot kayo. Unya kini mo uning irrigation. To si Bradsay nakatindog si Engineer Bradsay Galarida. Mission. Kining among gitungtungan irrigation sa niya. Pero nawad-an siguro. Wa gid ni magtubigi brad kining irrigation na. Wa gid mo tubig. Kini mo akas. Wa gid. Kini na ni katuig. Balan man nimo nay agas sa brad kay baga na kay lumot. So kini siya gikas pagbuhat. Giigo lang gibuhat. Wa gid ba. Tubig. Buhat ra. So kana na may suba dia. Unsa man ang suba? Mo man dito sumpay. Na may pools na dito. Pools kana nay sa babaw. Swimming pool. Mo nay swimming pool. Mo man karong sikat nga nang viral sa Facebook. Unsa usingan anak nga kuan? Atot. Sa kaon na to. Sa kaon na to karon. Sige. Manaka mi to maligo pud piron. Isumpay. Onya David ni. Ay na lang tawag kiset na. Nakadaog ba kang Lakers o masiruhan sila? Karon ato tan-awon sa ang labaw na bang kontra dire plastic ko tus ubos labaw 5 iko nga impas kani pagka alas 12 pagbalik na si Bradrin. ano sa dagan Diri mi sa bisita sa chapel. bilihon nun sa ba gagukod sila gagukod interview nga binisaya nga Kini kay lami kay usingan ani Brad kini. Kini nga. Salat. Kining kalimot naman yung puso saging gibutangan og puno. Onya kung dito sa syudad ang hapin paper plate pero din sa bukid dahon. Nagi kalainan kung dito ka paper plate din sa ato dahon. So ayun na may hapon sa tanan may hapon. May hapon sa tanan. Nagkawas na gyud ang ebidensya nga ang nagluto wa gyud makakaon. Dito kahoy kay namin bukid Doon sa kadang takay ka namin bukid nandukot ka mo liwat. Radyon ikaw ka vlogger Ay mo kalimot og sunod sa atong igsoon nga vlogger na ni siya 999,000. So suroy mo din sa among lugar nga ganyan sa Barangay Umagos, Sitio Ruwa-Ruwa, Lagunglong, Misamis Oriental. Usa ka malinaw nga lugar kay sa una grabe ka bibo din sa una. Di ka basta-basta makasulod og wa kay kaila pero karon malinaw na ang maong dapit. So ingon ana ang pagpaningkamot sa mga tao diri sa Sitio Ruwa-Ruwa. Okay. Amen. Okay sa mga unsat na.
So, Nindot. among pagkaon, Di ba mo kaibog? pangata, naay among saging. Pinirito. Ah. Na mong pansit. Oh, na among ginamos. Ginamos nga namin kayo. Pinirito. Paksa ka sa kagayan. Ha? Okay, pangata. Wala ba handa ba?